Kitasan ang among mga maanindot nga kagasangan sa among minahal nga lungsod sa Balboa. Ang among lungsod gihatagan usab sa Kitasan ug dagat nga adunay puti nga balas ug manindot nga mga school of science. Tungod sa grasya nga gihatag kanato sa Kitasan ang mga manindot nga mga gasa na himugso ang Kagasangan Festival. Among kinigihalan sa atong mahal na patron San Juan Nepomuceno ug kami nagpasalamat ug dako sa tanang grasya nga among kadawat. Ako si Mayor Inocentes Titing Camaron. Kami ang nagdala sa contingent number 15 ang Kagasangan Festival sa lungsod sa Balboa, ang Dagway sa Paraiso.
the 14th placer Kadasangan Festival of the Municipality of Moalboal.